Sa kaaw. Mga titig mo. Maayong adlaw kaniyong tanan nga tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Malu. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-unuhan. Bakit di totohanin? Guys, dili ko musuol unya sa klase. Kasi mo sabay nako. Asa ka bay? Kuy. Nanugot akong dili mo kamusod, Ryan. Gusto ka mahagmong kas klase? Dili pa ko magbong ay. Ako pa. Uy, dibil na ay. Ato na ko ay. Seryoso? Di ka musod? Dili. Lah, Wala mo nagustuhan, Besh? Tapulan? Huy, sapa Besh, uy, ikaw. yay. Hido ko to da. Kagusto na ka ni Ryan Malo? Wa, uy, taka lang ka da. Taka, bitaw. Ako yung si Ryan, be. Usa, hoy, Jack! Hoy, patalang storya, hoy! Sorry, Besh. Ay, ni mo, Besh, uy, ba kayo ka. Wow! Kalami ko na sa daan, ma. Ay, syempre. Imugod ding paborito. Maod yun akong lutoon. Salamat, ma, ha, pa. Pinanggagid kay ko ninyo. Makabaw sa niya ko ninyo puhon pa, ma. Wa may lang hangyo ni mo anak. Pag tinaraw ng guilt sa pag-eskwita, iyo sigulig binuang. Labaw na ayaw pag-apil na ng uyab-uyab. Ay, kaning idara ni Malo pa, naan naman ni Crush ba? Nahibaw ko, pero di na kutob. Di bagoy uyab. Kasabot ka, Malo? Opa. Hala, no? Kastrikto gid ana imong papa, Besh, no? Ay, focus lang sa ko sa kong pagtuon, ani, Besh. Ay, noon, wawa mo sa kuya uyab. Wala, Besh, kanang nagpadung dini pa. Basin umanguyab na nimo. Ikaw, Besh, pa naa na sad ka, ha? Madungga na sa gani ka na. Hi, Janice. Hi, Malo. Ay, nga naman ka, Ryan. Nagisimagog kang nagpadung dini. Kitoy, kulpaan magikubas na si Ryan sa kong dool. Di ko mahimutang. Malo, kapantay ko ba? Parkada kayo tag-upat. Pero, di kayo mo tinggal si Ryan. So, nakikilagot niya? Or nakay... Sapa, Jack, uy. Magawas ako din sa classroom, Besh, uy. Binual kita ko, awesome ko. Guys, nakakita mo sa bag-o nga salida nilang Kim o si Han Lim? Oh, katong nagpa-as if sila nga nagtiayon, nya na-in-love sila sa usap. Oo, kana! Nice ka, ayos ah. Saan na kanindot to sa ida, ha? Bitaw, sa may nakanindot. Sible kayo, eh. Posible bitaw kayo na ma-in love dayon, imposible na eh. Makaingon lang ka, ana. Kay, wa man ka makasuway. Sus, dili ko mutuwan ang ingon ana eh. Bay, suway ko no, bay. Aron may bawaan mo ba kung tinuol ba o dili? Yaba ka diha. Paminyuon ko nimo. Dili, oy. Ibuyab lang gud. Kamus balo, bay. Pag uyab-uyab kunuhay mo. Nya, tanaw na to kung ma-inlove ba mo sa usa-usa. Ako, gyud? Di ko, uy. Kasaban daw ko kung ginikanan no, kung maguyab-uyab ko. Dili mo sa tinuod. Aray naman sa tas eskwelahan magpa-as if nga uyab. Muuyon ka, Ryan? Nganon dili. Suwayan na to. Ay, Besh! Basin og ma-inlove kag tinuod ni Ryan. O si Ryan Ryan, sa lagi yung taon na imong tingog, Besh, uy. Usa pa sa, dili ni tinuod amo, no? Cliche ra kayo ning ingon ani nga story, Besh, nga ma-inlove dayon. Pero, naanabaya kay feelings niya. Oh, lagi, pero diha ra na kutob. Pero abi ni mo, Besh, kulbaan ba ako ani?
Dili ba ka ni kuya og maabot sa kong ginikanan sa? Basil magtuo sila nga, gayab-uyab na ko. Na, patay ko ni Papa. Hi, baby! Saba, Ryan, uy! Dakon ka ng tingog. Huwag si baby, ha? Siyempre. Aron mahibaw nila nga uyab na ta. Ug baby ang atong tawganay. Uyab ko, no, hay. Wa palagi mo mangaon. Naguhat man ninyo. Magpahungit ka, baby. Ay, hala no. Sige, dayon. Amaw, dili, uy. Abi pala, mura kong pungkol. Dira. Dali. Nga dayon, baby. Di lagi ko. Sige na dayon, besh. Uy, nga na, uy. Ay, hala ka, sweet. Pila na kasi man nga nagpa-as if ni Ryan nga uyap ni. Nisamot man hinuna kong feelings niya. Na-inlove na gid ko maayo niya. Ay, kanindot pa unta kung tinuod na lang ang tanan. Pero binuang na ni. Mas maayo pag undangon ni namo. Ako sensultihan nga undangon na ni. Guys, kay baw mo, katag na kayo sa tibuok campus na to ay nga uyab mo. Di makapta nga. Pilalo ka si Mana nga. Makitaan mo nga sweet kay mo. Mayo hinuon. Aron, kung magkauyab mi og tinuod ni Malo, kay baw na ang mga tao daan. Unsa? Oy, at klarohon tali, be. Nainlove ka ni Malo, bay? Dugay na, uy. Nagbay pa. Mahimo ba, Ryan? Undangon na tani atong binuang. Malo. Undangon na tani, uy. O, misa tayo makuhaan ni. Binuang naman ng tanan. Binuang rabi daw. Pero nga nung murag naninuod man ka. Biyaan sa mo na mo, ha? Jack, biyaan sa nato sila. Sige. Yala mo, ha? Sorry, Ryan. Pero alkansi kayo ko nimo. Para nimo, duwa-duwa na ning ato, dili ba? Pero para nako. Naninuod ka, Malo? Dugay na ko naninuod. Tungod kay dugay na ko nakagusto nimo. Ambot ba? Nailad ko si mo mga istorya. Feeling na ko, dati nuod. Ang imong magalihok, magkailad. Mao nga gusto na nako undangon ning atong binuang. Tungod kay mas ni grabe akong feelings diha nimo. Sorry, Malo. Nahibaw ko nga wa kay feelings na ko. Mas maayo pa siguro paglikay na lang kasusag-usa. Naguba gid ang among panag-amigo ni Ryan. Wa gihapon ko makauyab hangtod karon. Nilaom gihapon ko nga tinuod pa unta to nga nagkauyab gid mi. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.